Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy ug Lola Hubad. Maayong hapon mga idol, palihog. Itago na lang ko sa pangalan Krishna. Taga-Bukidnon mga idol. Nadungog ko ang inyong programa diri sa Facebook. O gusto ko pong mag-share ning akong nahiubsan sa kumbana mga idol. Mauni ang nakaingon kung anong 2 weeks nang wala ko tinggi ang akong bana. Ni adtong March ning tuiga mga idol. Kabuwanan na to nako. Dihang-hangyo ko sa akong bana. Pang, dali sa good. Nagdula pa ko Dali sa ba. Sa muka gyud ana niya Unsa man di Sulod diri sa kwarto. Ha? Kay unsa man ta? Basta, sulod diri sa kwarto. Saba di Kadako na ng tiyan nimo. Mga agda pa kag ana-ana. Gago ka man siguro pang. Sulod na gani. Unsa man Kita ka manggid nga pang shave na. Gani kita ko. Pero sao man I-shave ko. Ha? Ikaw na isib ana. Kabalo man bitaw ka nga maglisod na kong duko. Makita pa ba rin na ako diya sa ubos? Ganong mag-save ang pudaw ka? Alangan. 9 months na ba yan akong tiyan? Unya ko mukalit rin sakit. At least ready na ko. Mauumasid kong ang nurse pa yung shave ani uy. Sus, kana ra di Be, ako shave. Plaster diri Kadiyot. Okay na ba ni? Okay na. Sa man Naingo naman black meat imuha. Nakuha pa ni mong hinaway din ha? Kabalo ka man nga buntis ko. Normal rin ang mangitom oy. Og isa pa, ikaupat ko na ning anak no. Basi nalimot ka. Para di sulti lang tas tinuod. Tinuod man sad. Perti laguma Murag black meat. Saba oy. Kuya Totoy, og Lola Hubag. Na-hurt ko atong giingon sa kumbana. Pero syempre, wala na ko to gidibdib. Kay lagi, normal raman kyud natong mga babay kung magbuntis nga mulagom ang atong kilikili og sa may liugan. Og syempre, ang atong bugan, labi naglalaki ang gibuntis. Hangtod, nga nakapanganak ko mga idol. Ikaupat na ni, baby boy na gyud. Sa wakas, naadagyo ko junior. Dagway ba ni mo pang? Last na ni oy. Ang last na. Kaayo ra ang daghan og anak Magdaghan kag anak kung daghan po kag ipakaon. Bisan mga pitumang. Dili sa tamuundang. Karon kay 36 pa ka. Nya ako 37. May daghan patag pundong si Milya dari. Ay, ambot ni mo pang oy. Unsa man? Ha? Tinaw na? Ay sige gara-gara din na pang. Iskabuhan pa ba ning bata? Pwede na nakaayo mang? Clear naman siguro na ba? Imuho lagi kong giatik ba? Ay, pastilan gyud ning mga laki oy. Maayo gid kaing mulusot. Kuya Totoy og Lola Hubag. Okay pa kaayo to ang dagan sa tanan. Pero dihang nag-birthday na ang akong bana mga idol. Syempre, nanganha ang iyang mga barkada. Og dihang nangahubog na sila mga idol. Isa sa mga barkada sa kumbana ang miduol nako sa kusina. Maugid ni, dili na ko ganahan aning hikay-hikay. Uy, kay maugtas nagpanghugas og plato. Mads. Mads, ice daw. Sige, Pads. Kadiyot ha, kay magkuha ko. Mads, bura mo daw black meat imuha. Unsa to? Black meat daw imuha. Lagum daw, igon ni Pads Juni. Gago to, mana. Gipanabinan iyo sa laing tao. Sa iyang mga barkada.
Bantay ka lang na kung animala ka. Mang, palihog, sabaw, labad akong ulo. Muduty para ba ko? Unsa kang klasiya sa pagkabana? Naunsa ka diha? Naunsa ko? Nauwo ko si mong gibuhat-tawana ka. Imo kong ipanabi si mong mga kainom? Sa imong mga barkada? Unsa ba nagipanulti nimo diha man? Ayaw na pabuang-buang pa din ha. Grabe ka bang? Asawa ko nimo. Laki pribadong party sa kong lawas. Gihimo nimong sumsuman sa inyong inom. Unsa may tawag nimo ana? Lalaking marites? Mang, kuan, wala na ko kinumdum eh. Kung unsa to'y nahitabo. Gipakaulawan ko nimo pang. Happy na ka? Kay ngano ikaw? Hamis ba ka? Puti pod ba ng imo ha? Sakit kayo mong gibuhat nako. Gihimo ko nimong katawanan diri sa tong lugar. Wa kay respeto nako. So kung ikaw pud ka nga akong ipanabi, nga gamay ng imo ha, unya balik ko pag yun. Malipay ka? Sorry, Mang. Kuya Totoy, og lola hubag. Nawad-an ako gana sa kumbana. Tungod sa iyang gibuhat na akong pagpakauwaw. Maong karon, wa na jud ko'y tingog-tingog sa iyaha. Gauban tuod mi sa balay. Pero kanya-kanya na migluto. Magluto ra kog para nako og sa mga bata mga idol. Siya, di siya nako binlan. Musurok yun akong dugo nga makakita sa kumbana mga idol. May kung isa ra kataw ang iyang gisultihan ato. So gihimo ko niyang katawanan mga idol. Sa karon, wa pa ko'y lugar sa pagpasaylo sa kumbana mga idol. Og ambot, kung unsay akong buhaton, aron makuha-kuhaan kining kalagot ko niya. Daghan kaayong salamat mga idol. Magpaabot ko ang inyong letter sender, Krishna. My love, sa inyong nabati ang suliran sa ato ang letter sender nga si Krishna nga taga Bukidnon. Sa ngalan ni Kuya Totoy, ako ang inyong Lola Hubag. May hapon ninyong hurot, uwan-uwan, kusog ang hangin, mag-amping taninyong tanan. Hala, Inday Krishna, nasabtan kaayo ka namo day, namong mga inahan. Kay siyempre, katong mga niagi dihag panganak makarelate gid na sila ana. Na kung mabuntis gani ang babay, mangitom gyud ng kilikili, mangitom ang dire sa may liog, ang kining singit, mo agree gyud ko nimo ana day Krishna kay siyempre inahan man sab ko. Pero mawala ra man na inig human imong panganak. Kaso lang ang imuhang bana iyahang gitabi-tabi nga. Lain pod mahog ba nga kanang wa siya'y respeto nimo. Himo kaniyang katawanan day. Siguro kuwang nagugma imong bana sa imuha day kay kung ang lalaki gugmahan mo follow man gyud ang respeto. Sa ngalan nga gitabi-tabi kaniya day nga inaana imuha nga buntis man unta ka ato nga time. So makawa gyud og gugma day. Imbis siya ang tao nga mo protektar sa imuha kay bana nimo siya na unsang siya manoy ng daot nimo. Kay kung tarong pa siya o concerned yung kayo siya anang discoloration sa imuhang skin din. Di palitan kaniya og whitening kana ang sakto nga bana. Uy na unsa gipanabi manoong kaniya dito sa iyang mga kainom mula uy kalain. Lain jud kaayo day. So kana imuhang feelings diha nga na hurt ka. Valid gyud kay na day kay bisag kinsa po sigurong asawa malain sa doy alang malipay nga itabi-tabi kasi mong bana nga mao nimo una. Unya ikaw diha gahilom ra ka, gaantos ra ka ingon pa nimo nga gamay man gay na iyaha niya baliko pag yun ni imo rang giantos. Makasakit yun na sa buot day. Pero at least wala ka ning decide nga magbuwag mo. Naa paghihapon ka diha kay naamoy upat ka mga anak and maybe wa ta masayod kung kanus sa amawa ng imong pain nga gibati din ha nga ma-ready na ka aron i-forgive imong husband. Pero maglison na kag salig ana day ba? Kay marites imong bana. Sige lang day, pasagdan ra nato ang panahon nga maoy muayo anang imuhang gibati. Ayaw lang pugsa, ayaw lang dali-dali Basta open lang pud ka sa pagpasaylo day. Ilabi na nga bana nimo siya, amahan sa imong mga anak. Paabot lang sa tamang panahon. Salamat Inday Krishna sa pag-share aning imuhang story. Nag-effort pag yung kaghimog dami account. Kay maulaw ka, okay ra man guna ba? Ato-ato ra man ang inyong mga story, my loves. Pwede ra kaayo mong mga lias. I-PM lamang ko Lola Hubag, Love Radio, Davao. O paki-like and follow na lang po.
Nihangyo. Bitaway sa di pa ko malimot, pasalamatan ko usa ang atong mga sponsors. Royal Derm and Beauty Lounge diri sa may R. Castillo ibabaw sa Mercury Drug. Ma'am Hena Barro, thank you very much. Crabs and Company Seafood Buffet, salamat. Sisig Factory, thank you very much. Rose Bake Shop, Cheat Time Lanang, Pasol mo luto ko at Lindos Farm sa may Tugbok Los Amigos. And Dulces Kakanin, Sir Archie Austria, daghan kaayong salamat. And of course, G-Pods Homestay and Cafe. So mga gusto magbanding din ha, testingin ninyo dito sa G-Pods. Dalha imong pamilya, imong mga friends. O i-search sila diha sa Facebook, my loves, GEEPODS. Aron makapabook na ka. Narabay mo abutay nga long weekend. Nahala sa ngalan ni Kuya Totoy, ako ang inyong Lola Hubag. Feel good lang, always.